Amo ni, ang mga... Ayaw, lolo. Oy, dapat magmana na sa iyang lolo po. Ay, bless. Dalawa lang bless itsura kay sa lolo. akong apo. Bless kay Lola. Bless ko, Lola. Bless ko, Lolo. Very Lolo? good, baby. Come on. Lolo. Yes. Lola. Yes. Didi. Didi ko. No. No. Clap, clap, clap. Clap. Oh. Clap. Oh, baby, good boy. Sit. Oh, sit down. Thank you, Lola. Lola. Gusto ko magkaon, Lola. Anong gusto mong kainin, baby? Gusto ko magkaon ng spaghetti. Mamaya lang, baby, kay... Gusto ko na ngayon makain, Lola. Wait lang, baby. Darling. Oy, mahining bataan ni kay mangayo gudayog spaghetti. Darling. Yes, darling. Paano ni kay... Medyo mahal ang spaghetti. May harapan dito sang udong? Tama, no? Udong na lang siguro Udong. itong yatagan eh. Ketchup lang. Sige. Pwede Wait mo lang, siguro, baby, ha? Mag-prepare si Lolo. Pwede mo siguro Oo. kuan, Goro. Kanag instant noodles. Butagan lang nila ito, kuan. Pwede po. Sige. Okay. Excuse me for a Wait while. lang, baby, ha? Excuse me for a while, Apo. Dito ka lang, mag-play ka, ha? Sit down. Magkaon ko spaghetti. Sit down. Up. Turn around. Oh. Good boy. Thank you. Ow. Meow. Meow. Ma. Good. Wait lang, baby, ha? Dali lang. Bawa ka bright sa akon nga. Ano daw? Ang spaghetti. Yay! May spaghetti na ang amon, baby! Spaghetti pababa, spaghetti pataas, Spaghetti! Oh, dugay-dugay si pa lolo mo mag-spaghetti. Dapat. Ay, darling, ang iloy niya nagbugtaw na. Amo, di gina problema ko kay... Sus, kitang grabing damo pataulobrahon Ay, sa uma. Tapos kini nga to ang anak. Ay, ambot lang, Siya darling. pagkatulog. Kung hindi lang nato ni Apo, bawambot lang. Ay, Daw nagbalik naman kita sa uno. mayo pa siguro... Eh, ambot ko natabo sa bata mo yan. Mayo pa bugtawon ni mo to. Ay, dali lang. Mayo pang bugtawon ni mo. Sige. Karon makasugod na ta sa Bugtawon tungo ta. mo. Sige. Dilatar na ta sa oras sa to ang Dina! pantrabaho sa... Di dadin! Kain lang po, kain. Yan, kainin mo. Tay, ano to, tay? Ay, Kabalo por Diyos pa nga por na. Santo Tilma. Ay, tatay, nanay, ano palang ganing oras? Alas 10 palang ginabugtaw niyo na, Kuya May. Kabalo ba kagamay? Damo pa mig ati bato, ati paton, ati manon dito sa uma. Di, alang unahon Dapat niyo. ikaw lang nag... Alangan naman tayo, unahon niyo pa ning umanyo kaysa sa apo niyo. Ambaw, baby. Amo na lagi naghambal ko. Namiss ka gid ni Mami, baby. Mami, ikaw ko spaghetti. Wow! Spaghetti Very pababa. good. Spaghetti pataas. Sige lang, baby. Magalis si Mami dugay-dugay. Oh, Baklanta ka sang Sikin Joy. Ha? mulakat na naman ikaw. Tay? Miss kong pwede. Bantayan nyo, anay si baby kay... Ay, permanente man ang bantay sa Tay inyong ba na, anak. May katuan na ako party, tay. Hindi ako magdugay, tay. Unsa ko no? Mabalik lang ako, tay. Hindi na ako maligo. Tilma, Amo na lang ako sini. kanang mo ginakanto-kanto sa parte. Ha? Ako pa ni mo gipangita mo ng ubra. Ay, tay, Ay, ang bata ni mo kaluoy lang, tawa ng imong sitsura sa imong Ay, anak. tay. Payat kayong imong anak. Aram mo ka mo ni nanay. Amo gani. Kag-isa pa, tay. Kung Amo magubra ka, nagasalig ka kanamon nga rin kami. Tatay, ahaw nga. Ako lang gani isa nga bata nyo, Obrahon niyo pagit ko, Kapoy ba yung mag-obra, tay? Kailangan ano ni mo nimong bata. Ay, Gusto mo magtubo ng imong bata nga. may kalupaan man tada tayo, Kag-isa Ayaw pa. pagsalig. Hindi pa tayo magutman. Ayaw ko salig. Tay, Dapat matagaan ni mong mayong boss na lang ni imong bata. tay, kaya nyo na ni nanay,
Ay, ambot ni mo, Telma. Sa kabilog sa laguron nyo. Kag isa pa, ako malang sa bata nyo. Amo nang ginambal ko. Sa pamilyang apo nyo. Nasalit ka gid sa mua. Ay, Paano na tay, lang ah. mabot ang panahon nga mamatay Malakat ko kami? tayo Hoy. Sabat sa imo tayo Telma! Aga pa Pandamay ka. Tayo, balik lang ko karon na, baby. Bye-bye. Bye-bye, mami! Bili ka na si Kinjoy! Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real. But how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Ay, party people! Party people! Taas ang kamay, pari-paruji! Paru-paruji, Mr. DJ. Paru-paruji. Oh, sayaw mga plok, sayaw. Hoy, mother! Ay, kanami diri, Ay, kanami nakasibat na po ka, mother ba? Ay, syempre. Sige na kagsibat-sibat ba? Alam nga naman nga, ako pati tumabantay sa bata kay... Uy, dapat mas bantayan maayo mo ba ni na nga? mga bata. Ay, baida nga. Harap man si nanay, harap man si tatay. Ay, kasalig na ka sa imong nanay tatay Ay, syempre, ba? kaya wala na sila sang saragudon. Isa pa, dako naman ang baby ko, Uy, dako, bata pa biya ito. Pila ba edad na ito? 5 years old? Ay, 5 years old to, pero kabalo na to magkupras. Uy, grabe gid ka, mother. Oy. Ay, oo. Pero, mother, Kabalo ka nga daan nga, maayog yung magtudlo si Papa. Ay, amo na nga. ganun mo ang Oo. tatay ba? Mother, nakipakilala ni mo ba? Ituod ka? Oo, syempre. Gwapo? Ay, gwapo, mother. Ay, hala, ay. Amo gusto ko sa imo. Murag sikuan. Amo gusto ko sa imo, sis, ba? Kay, gusto ko nga, happy lang ako, pero Mia. Uy, syempre, sino ba naman ang magkaintindi? Hay kita lang, Ay, syempre, mag-friends. bahala ba lang kung ano nila ko. Basta, importante, happy ko, Uy, amo nang gusto na ako maging happy ka every day. Wala Para sila, dito. wala sila labot sa ako na kay kabalo ko bala ni nga you live only once bala sister. Tama yun na, sis. Dapat Tawag- samtang bata pa to ha. Magpangasadya to ha. Tama. Tawagon ako to si Arnaldo, ha? Arnaldo yung Sino, pangalan? Arnaldo. Ay, abi ko si Arnado. Tawagon ko siya sa isa para magkaintindihan ka mo lang Gani, duha. gwapo na siya. Uy, gwapo. Ayan na. Taas ka tawo. Amo gusto na ako ni Tall, mga dark. taas. Oh, and never mind. Basta hindi lagi datanto ka itom-itom ha. Uy, basta mag-enjoy ka ani basta makaistorya ni mo Basta, siya. ha? Buhat na siya. Tawagon ako siya. Oh, siya. Oo. Ay, tawagan gusto mo ko na sis. Arnaldo! Hoy, Arnaldo, pasensya na sis, bungol-bungol lang yun ni siya. Okay lang sa ako. Gwapo siya pero bungol-bungol lang yun. Tawagan ko siya sa Arnaldo! Papi! Noli Arnaldo. Sis. Amo na siya ni gapadulong diri ha. Hoy, amo na siya sis. Nagdala mo nagbuan. Uy, nagdala mo na uga. Nagdala man sil. Nagdala mo nagpitsil. Hi. Hoy, Arnaldo, dali. Ay, pogi. Excuse me. Ay, kagwapo Hoy, siya, sis. Arnaldo. Ilaila na mo si Telma de ni Arnaldo. Ay, Hi Telma. kay Kwan, Mamang Jeanette Ornado. Hello. Hello, Mama. Oh, Ay.
Arnaldo, ah. Iiwan ko na siya sa iyo, ha? Okay lang ba? Arnaldo, kayo, okay kayo na lang lang. mag-usap-usap dyan, ha? Arnaldo, usapin mo ako, ah. Wala yung problema, basta mga gwapa, Ikaw ba na, ah? Okay lang. Taga-diri ka? Hindi. Actually, halin kog Jinsan. Ay, layo kayo, ah. Ay, lapit na na. Isa ka oras. Anong titumang ka? Isa ka oras. Basta, siyempre, kabalo naman sa to ang mga broker gani. Saan di naman lang nalibutang. Ang nami gali ang trabaho mo, eh. Anong titumang ka nga? Naamay gwapa, diri. Dati, dito ko, pero subong nga kakita ko gwapa. Di rin ako. Ay, gusto ko ni Arnaldo, ah. Pwede sa gawas na, medyo gahod mong Gani. Di ko ganahan sa ilang... Dito ta, kaya may harat dito sang duyan sa likod. Kami dito kaya, Sige, sige. kuhan ba, para may harat kita sang katawhay kagkalino. Sige, pwede. Dito na sa likod. Dali Medyo- lang, Arnaldo. Ano man? Kasi kung pwede, makabakal ka na isang katol. Katol? Ano problema na? Damo magudlamok dito sa Hindi likod. na importante ang katol. Subog may dala ko diri insecticide. Ah. I-spray na lang nato. Ay, spray na lang. Sa gawas na kayo, medyo Gani. di na ako ganahan di ko ganahan sa music nila. Oo. Sama rin na yung mga music Gani, nila. ah. Tara. Dali na. Arnaldo, Diri, mas okay gwapo naman gali diri. kapag dulum, no? Smile, be. Oh. Gwapo gid man. Oo, puti lang imong hipon. Saktiin na gud na akong ngipon. Dito ka balo. By the way. By the way, are you single? Oo naman. Siyempre ako pa. Ate, maayo. Ikaw, single pa ba ka? I'm single, mom. Pakiliwat ha? Single mom ako. Ha? Single mom. What do you mean? May anak na ka? May anak na ako, pero I'm single. Sa bagay. Buganin niya. Kuha niya. Sa una mo lang gali. Abi ko ang pagpalangga sang matuo eh. Tubtob sa katubtuban, magpalanggaan ay kamo eh. Pero dito ko na naman anya. Pakitang tao lang gali. Siguro Arnaldo, kung ikaw sa akon nga part. Pwede hindi natin mag-story about Hana. Grabe kay kaputla eh. Grabe maging nag-iisang I'm single mom. Palihog ay... Mahirap talaga. Arnaldo, can I lean your shoulder? Sige. Wala problema. Mahirap talaga. Sa tuwing gabi, gusto ko mang mainggit sa mga friends ko na mayroon silang pamilya kompleto. Pero ako, nag-inusarara. Hindi ka magkabala ka. Kaya minsan, pumupunta na lang ako ng bar kasama yung mga friends ko kasi gusto kong kalimutan yung sakit at pasanin ko dito sa Earth. Alam mo naman kung sino nang mamayari ng Earth? Basta pag sinabi niyang stop na talaga yan. Telma, Pero ayoko na talagang maulit yun. naluoy ko sa imo ha. Sige lang. Kasi kung pwede, dalaan na lang ko sa inyo. Kung wala ka mo sang ito, kabalo man ako magaw-aw. Telma, Willing gid ako, Arnaldo, himuon ko tanan. Basta pananggaan gid ako. Aw. dali lang. Kabalo man ko mag meow. Kung wala ka mo sang kuring. Telma, di ka magamuna. Di mo kailangan... Arnaldo, Di mo kailangan mag-angyo para lang palanggaon. ano lang ako maluoy ko. Okay naman yun. Ako na lang ang way nahalin sa among friend. Pero Maluoy ko. okay lang ba nimo? It's okay for me. Okay lang ba nimo? How about you? Dalon ka sa Are you boarding okay house. with me? Sige. Gusto mo, subong na dayon. Ay, kadasig,
Sa bagay. Yan ang padugayon man nato ni nga. Mas maayo nga. Maura man nagyapo eh. Tama. O titi Alaman. ita? Okay lang. Tawagan ko lang akong barkada dito. Kung Ay. ipa-clear ko lang tong area. Ikaw ba lang Okay may lang na sa ako na bisa na-rush yun. Sige. Sabay ka sa ko, ha? Oo. Sure. Ano service mo? Araw sa unahan. Ay. Kaya naka-center stand. Garab mo na. Garap. Amo na? Amo na service mo nang garab? Kana. Ay, hala, oy, naisungay. Oo. O sige, willing kaya ko bang angkas ni mo, Arnaldo. Ano pang ginahulat nato, Dere? Let's go. Kabalo ba ako, anak, mag-drive? Kabalo na ka ni ikaw. Dere. Oo, pwede ako na nang pa-drive ba, Sige. anak? Oo. Nga. Ma? Pa? Ready na nga yung pamahaw niyo, Ay, good morning, anak. Ay, good morning, pa. Pasensya na pa, kaya alas 3 pa lang sa kadlawon pa, gibugtaw ko na kamo. Sa ka pa man kaayo. As mama ni mo nakatulog pa kay gikapoy. Pa, Oy, breakfast already. kaaga pa nag-breakfast. Oo, pa, kay gusto lang na akong pang serbisyuhan ka mo ni mama. Pasensya na pa, kay alas 2 pa lang ko nagmata. Aga kayo. Oo. Aga kayo niya Hindi ka nga magkabala pamahaw. ka pa. Sandali lang, dali lang. Pakawan na to si mama. Ano naman si mama ni mo, nagbangon na. Nagbaka-baka na lang mong mama. Darling, ang atong anak, nagpreparag pamahaw na to. Hindi ko maintindihan kung anong nakaon na Ano naging palang anak. oras? Alas 3 pa lang, mamahaw na ta. Wala kami kabatyag ni Papa mo nga nagsulod ka na ka. Sige lang. Kaaga-aga pa ni. Ang importante nakaprepara sa pamahaw ng atong anak. Pero, Ay, dali lang. amo na ginahambal, darling, nga tumalagsahod lang ini, pero I'm happy for you, anak. Salamat. Kabay pa nga tuloy-tuloy na ni. Marag nakita na akong pagbago sa to. Yes. By the way, Basta gusto namo ni Papa ni mo nak nga mapaayo ang imong future og sa imong anak. si Junjun natulog pa. Ay, natulog pa. Darling, Yes, si Darling. ikuhaan na ito ang pustiso ko sa baso. Sige. Oo. Madam. Palihog Oy, ko. kanimang basuha? Oo. Madamay ka. Ganun naman na sa imo, ha? Ma'am na akong gigamit mo na inom kong tubig. Ay, pandamay. Umilyaso. Ay, ang botse. Kamu kayo, wala ka na puro pamangkot. Madamay ka, Bul. Sa sunod, Darling, ayaw ibutang sa baso. Wala man ko kabalo nga imo galit umag. Abi ko manog. Abi una-una lang to. Abi ko manog ice. Ay, ambot sa imo, darling. Sige, mga O, sige nak. Mga una. Karoon lang nagpukawa si Junjun, ah. Mag-aaga pa ni. Sa tama. Baka birigod sa imo na ka. Baka Kabay very pa buwas naman nila. Bitaw na. Naman. Anong meron? Anong meron at anong nakain mo? Ah. Nay, tay. Sige. Kalimot ko, nay. Ako man di ay anak. Nay? Oy, Tay? murag na seryoso ka. Wala, gusto ko lang ka mong i-surprise, Nay, tay nga. Sige, kaya mo yan. Okay lang, Nay. Okay lang, tay. Wala problema, mamati kami. Ano na gusto mong iambal ka na? Basta, huwag kayong magalit. Oh, di mi dapat mamangagig sa iyo. Especially para Sige, sa anak. imong kaayuan. Sulti na, anak. Ano ka na? Nay, tay. Buntis ko, Nay. Aw, buntis ko sa kuno. Oo, tay. Oh, Buntis ko, tay. Hindi ba ka mo manginhapi, tay, nga? Duwa na ang inyong nga mahimo nga apo. unsa ko na? Unsa? Ibig sabihin, Siling ko, git.
Ang imong pagpakuno-kuno nga gaayo kasamo ni tatay mo gali kay amo ni. Pandamay kang bata ato. Amo gid ginahambal ko sa imo. Nga hinugay sige latagaw, sige upod-upod sa mga friends mo nga hindi maayo ang impluwensya sa imo tan-awa na. Way ka panadudla. Dali lang. Okay ra og buntis ka. Naamag ka ang lalaki, anak, di ba? Da ka na ang pamangkot ni tatay mo. Arang lalaki, pakita ka Ganang naman. hilom-hilom ka makadya sa bat. Nay, tay. Ara, Maayo. Maayo. ga. Dala dire. Gawas na diraga sa aparador, ga. Itago dahil sa parador. Pandamay ka. Pasensya na ka muna, tay. Kay nahadlok abi siya nga sa inyo. Ayaw kadlok to. Ate maayo. Gawas to daw. Gawas na. dato. Gawas. Nag-aasa man ka dong. Taga Jens. Pasensya na ka dong kay pinahulga ang akong pangutana sa imo ha. Diretson ta na ka dong. Oh, okay lang. Te. Unsa may intensyon nimo kag kaya nimo panindugan ang imong pagkalalaki kay nabuntis na nimo akong anak. Kaya ko na panindugan, te. O Tol. kabalo ba ka dong kining akong anak? Isahin isa ka single mom? Kabalo ba ka na to? Wala ko ilabot, te, kung tingle mom na siya. Good. Ang ako nabalaan nga, palangga ko siya. O gisa pa to dakoy pangutana sa imo. Sige, te. Wala ba kay sabit? Kung nakay sabit, sulok-sulokon ta karon. Pagtarong sa imong sabat to. Ari ka sa buwang Darling, ipagawas ang ginunting. Pagtarong og sabat. Kay sulod ka na mong sakong ipaligid. Sir, Wala ba kay sabit, anado? wala ko'y sabit. Biskan lang taon pa ninyo dito sa PSA. Wala. Maayo ko na muna kay basta nga na to, palanggaw ni mong akong anak o ang iyang anak, pagkasinabot yun ta. Palanggawan ako na sila, te. Pero kung magtinunto ka to, bisang asa pa ka, sulok mo nago, hantingon ta ka. Hantingon ka naman. Darling, ipagawas ang akong lana. Te, Col. Wala ko ibang intensyon sa inyong anak kundi palanggaon siya. Kabalo ba ka to sa akong background? Ang akong lula mananambal. Akong mama mananambal. Og ako, kabalo ba ka kung sa ko? Ano ka la? Kung kaysa manananggal. Te, Col. Palanggaon ako nun yung anak. Biskin na pang ihambal niyo. Sigurado na ko sina. Sigurado na. Di maayo. O, te, sige na ta. Kao na. Kao na ta. Mahanaman lang dahil na. Nay, tay, salamat kayo, ha? May problema na. Basta para sa imong kayuhan, I'm happy for you. Darling! Yes, darling. Usapi kog bulat. Butangi. Oy, ano mo natabo ka ni mo? Katong nagligad bulan pertinin mo kalipay karon sa buk. Tay! Wala tayo. Tilma, dali. Oy, darling. Uy! Ang imong anak dire. Sa manadiha. Ang imong anak. Uy, hala. Uy, hala. Nga nagwingoyon ka din, ha? Asa si Arnaldo? Anong... Hindi ka magsilingin sa puti ka ni Arnaldo? Tay. Ay, anong botsang ganun sini? Wala na kami ni Arnaldo. Unsa gulo? Bolelyaso. Bolil. Wala na kami ni Arnaldo, Nay. Anong bot mo sing ganun, anak? Gusto ko man itago nga ara pa kami, Nay, pero umpisa paglakat niya din, Nay. Naging bulag na siya dayon sa ako. Unsa ko naligid ko sa ligan itong itsura ni Siling, Arnaldo. okay. Pandamay Siling, katawanan. Ote, ano ni karon? Ano ni karon kay Tracy na nakabula ng imong tiyan diha? Overjo ka na. Atris. Unsa maayo ana?
Pandamay ka, Nay, Nando. tayo mo paginingin ang ulbaan ko, Nay. Padali na kinalunta ka sa ospital kay na overdue naman Kay din. Tracy na ni Kabulan, Nay. Hasta subong wala hapon nagwa. Pandamay ka. Naman, Ay, sus. pangitaw ta si Arnaldo. Ay, ambot sa imong anak ka. Pangitaw. Siguro magawas na ng imong bata, nagakamang na. Sige lang. Hulaton ta nga mag-14 ka bulan kay basi kung magpagwa niya na, gamama o papa na. Ay, ang buot anong himon kasi ning bata na darling. Nay! Tay! Ready na ang pamahaw! Hoy! Pandamay. Ay, Ari ako naman na kita. nagbantay. Ako ikaduhang apo. Hoy! Kakapoy. Ano naman na? Aga Dinas pa! Junjun. Ay, John! Junjun. Sige lang, kapabay. Saan ba natulog na to? Aring ikaduha, bantayan na ini. Kanay kay... Ba. Ay, pasa. Wow. Pandamay ka. Hoy! Telma! Yao nga mo, patiti, Nay, dali lang, Nay. Dali lang, Nay. Hindi ako magpa-breastfeed, Nay, kay masimang gubang figure ko. Ano, ipandindi mo sini. Alam nga naman ni patiti mo ni siya sa akin. Nung gaya ka dira, ha? By the way, uy, nakaprepara na pong pagkaon sa lamesa. Nakapreparar ka na naman. May pakilala ka ni karon palayason, tadalang ka. Nay, tay. Ano? Wala, Tadire. Nagprepare lang ako kay siyempre happy ako, Bisan pa siya murag dili natapos ko ang gusto. kabuhi ko. Gusto ko dili lang ko gusto. mag-celebrate, Nay, tay. Dali lang, murag dili ko gusto, ana. Ay, silip ka na nakin. Alam ka na nakin. Basta mga ganyan-ganyan. Si nanay ba na, Nay, hindi na siya taga-Jensay. Hambal ko na Ay! gid. Hambal ko na gid. Siling ko dugid. Pandamay Hoy, ka. Telma. Pumusong ka gani liwat. Ipalaygit na dulang ikaw. Tilma, paklaro sa mo, Anong ibig sabihin nun, Tay? May hara ko sang friend nga ipakilala. Hoy, ano naman na? Pero hindi na ni sa taga-Jensen. Taga-day naman nila. Taga-kwa na ni sa tay, taga-libak. Tilma, Hoy, pag-ayos sa imong Hoy, kabuhi. Telma. Kapila ka na nga paagira. Huwag kagyapon gatoon sang leksyon sa kinabuhi mo? Tanawa ba na? Ang imo nga obligasyon sa amon ginapaobliga ni tatay mo. Kami ni tatay mo gusto na kung tani magpahuway pero tanawa. Tama. Hasta subong balik kami sa uno. Napay Junjun, napay Janjan. Hoy, Oh, hindi ka magsiling si Jinjin naman ang masunod. undangin ang bisyo mo, Tilma. Kami ang ginakibang sa imong sitwasyon. Wala ka man namon gipadako ni tatay mo sang amo sina. Bastante ka man sa paglaygay. Nga naglihis ka imo sang dalan. Kung pagpalangga ang ginapangita mo. Nga ginapabatyag man na namon ni tatay mo. Hindi pagpangita ang pagpalangga sa iban nga tao, kundi ara mismo palangga mismo ang imong kaugalingon. Nay, sigurado na ako ni Nay, hindi na ako ni pagbayaan. Nang sa ikatatlo nga beses, Nay. Siguro, Nay. Ba't yaga ko na diri ang matuod-tuod nga kalipay kagugma? Ay, abot, di ba? Ay, dali na. Ay, Pandamay. hinuga siya gitanawag teleserye. Dali na, darling. Ay, dali na, darling. Ayaw pa- Telma. Darling, kuhay ako sang stapler. Sama na to. Kuhay ako sang stapler kung di gani gantaker. Anong tama niya? Eh, takiron ta na lang, di ba? Sige. Masyado kagin nga bata ka. Dahil kayo mo bakal po kong Hindi na simento. napagpadayon na. Bakalan na kong simento. Unsa man imong semento. Ay, simentohon na to, naroon nila mapagpag. Ay, Putang bala na. Dali na. Bala ka na.